Hello, sir, may buntat. Hinayla monitor, may buntag isa ni. Si Kuan ni sir, katuming nag-text kami sir sa chat. Oh, sa Ched. O sa may concern ni mo ane. Bahin sa ka ng Kuan sir, sa mong chat, sir, kay nangutana na mamukuha na sa kapito sa una sir, then ipapaluap lang daw nila sir ni Amtod karon sir, wala gapon sir. O sa makang eskwelahan. Sa UN sir, O sang year. 4th year Eric sir. 4th year. O sige, ngalan ni mo? Si John Harvey sir, katong pamangko ni Densing Pit sir. Ni Dimos Hingpit. Ni Densing Pit sir, katong taga Gagliardi, yan sir. Wa mo ko'y lain na ilhan diha nga hingpit katong gwapuhon? Ha? Sige, isulti yung sa imong pangutana. Ang pangutanon to sir ba kay bahay na to sa amoy scholar sa chat sir, last time pa manong ka na sir. Oh. Last Yeah, sem. ang tutkaroon sir, pag pangutanan ako sa UN sir, wala daw gihapon sir. Wala gihapon, wapay bayad. Wala pa daw gihapon ang check pero ang mga list daw sa mga names sa scholar sir, nana daw. Nana. So, og wala pa, unsa may problema kung wala pa? Ang concern lang sir ba kay sa summer sir, dili gapon may maka-enroll sir kung wala gapon to kay mabalance magyapon to sa sir. So, ang ingon sa UM, dapat bayaran sa bago mo ma-enroll sa summer. Oo sir, kana sir, mo na yung gingon nila dito sir, then kung wala pa daw gihapon daw to sir, mo na daw gihapon na bayaran nito na mo to sa tunta ng balance na mo sir. Kisa yung bayad? Ang katong balance na mo last second term sir, kung dito tumabot ang check, mo daw bayaran dito to na mo itong balance na mo sir. Kamo personal bayad? Oh, kami sir. Sige, pwede ta mangutana. Ay, hello, Ma'am Liwana, good morning. Hello, Sir Mike. Good morning. Morning, Ma'am. Live ka charm. Pwede ka madisturbo sa makadyot. Kadali lang. Hello. Hello, Sir Mike. Yes, Sir Mike. Oh, Ma'am, namagoy nagtawag karon din nga kuan daw ni siya kanang scholar sa CHED. Onya sa UM ni siya nag-eskwela. Ang iyahang concern, dili daw sila pwede karon maka-enroll sa summer class sa UM kay napa daw balance dito nga wa pa mabayaran. Okay. Sir Mike, sorry kasi mawala klaro kay nabi ako karon diri sa serious niya nag-orient sa isa sa programa ni Congressman Cagas, ang Emergency Employment Program. Okay, klaro man ma'am, klaro man gyapon. Okay. Bahin na nga kanang pangutana sa usa ka estudyante, Mike, Sir Mike. Ang ako pauta na sa iya kung unsa nga semester ang wala na bayaran sa CHED. Second daw ma'am, second semester. Okay. So sa pagkakaroon Sir Mike no, on process paghapon na atong pagbayad sa second semester. Okay. Tungod kay early pa ba gyud nga nag-close. Diba? March pa tungod aning pandemic karon. Oo. So naghangyo ko sa mga estudyante nga scholar sa CHED under kay Congressman Gagas na sa pagkakaroon panahon na gi-process pa nato unya. Kung mag-DCQ na unta ang Davao, siguro makasulod na ta, makapasa na ta sa mga dokumento nga gipangayo sa CHED. So sa pagkakaroon wala pa man gyud. So pero nagsige gyapon mig-follow up sa ilaha kay naman ni Muragop sa anang sa CHED. Ginafollow up na mo dito karon maglisod pa gyud ta o kuan. Pero na nagabayad na ginahinay. So dili gyud nga nakapaspas. Sige lang kay ang UM kung per second semester ang wala na bayaran, paitaan na to pamaagi Sir Mike para ma-serve jud na to sila. Paitaan ako pamaagi nga may istorya na ako ang ilahang registrar sa UM para maka-enroll lang sila sa semester karon sa summer. Okay, salamat kayo. Okay na ma'am, thank you kayo na satisfied mi sa imong tubag. Kunya busy po kay kakaron diha. Asa na dapi senior Smenya? Asa ka karon? Don't tell you Smenya. Padada? Sir Mike kay yes Sir Mike kay okay. ikan sa COVID kailangan jud nato i-plaster ang mga programa ni Congressman Cagas karon nga nasa Emergency Employment Program. So karon ako diri ay 88 ka beneficiary nga gi-orient ako.
Okay, sige. Ma'am Liwanag, daghang salamat sa imong panahon o pagtubag sa itong tawag. Thank you, ma'am. Okay, Sir Mike. Okay, thank Alright, si Ma'am Liwanag, ang usa sa staff sa atong kongresista, Congresswoman Didi Cagas. Okay, hello. Hello, sir. Okay, nadungog nimo si Ma'am Liwanag. Oo, sir. Salamat kayo, sir. Okay ha, okay na ha. Okay na, sir. Salamat, sir. Panikamutan na mahinabi niya tong sa ang UM na pwede gihapon mo ma-enroll kay na lockdown magutaw saon man pagpaluap anas Davao. Di man Sige, sige, sir. Okay? Salamat, sir. Salamat, sir. Mauna siya ha, nya makatulog na kani. Oh, di ba? Sige, makatulog na ka. Oo, sir. Oh, good night. Salamat, sir. Oh, sige ha. Wala ko yung oras.